phone ni mo, be? Yay, doon sa iyo, be? Ikaw ako! Ay. Ha? Nag-live? Ayaw sa Facebook. Ayaw sa baliw kaya? Ay, kada, Migo, bata! Bata! Paliw ko buha atong phone, be? Thank you.
I-forward gamay ang payong palihog kay mabasa ang gimbal. Thank you. Sapak ning dulon pa dito. Sapak sa dulon pa dito. Then i-forward gamay ang payong. I-forward gamay palihog ya kay nabasa ang gimbal. Thanks.
ulit. Sa tuila abang sumas. Sa luya guys na sa tubig. Sa tuila. Gusto ka mag-stand na na yan, pwede ka sa witness. Ayun na. Okay lang. oh. Okay lang, okay lang. Okay lang. Si Iron Man na basta. Felix. Felix na dahil waterfall. Na sunburn gani ko kay hapdos. Na waterfall. Tas ay Ang ba? Bulgal ko kumaka. Mayor, may hapon, Mayor. Uy, para girls. Dan ipapo kamay payo. Ipapo kamay na. Kinsa na bilin sa cold nato. Yan ko dito. Ay na bilin. Yan ko sa cold. Pati ano rin. Pati rin. Pati rin sa cold. Pumapali na ako. Entry number 1? Entry number 1? Di ba? F1. Ah, kana kita nga entry. Oh, kato dili tapan. Okay, password na nito. Ate girl!
trap, agor. Wala, dito ka lumpat. Kailangan ka dito. Asa, umpat. Dugay po, sir. Happy Troy. Hello, ayo. Bluetooth cancelled. Anda raya may kataliksik ko ya. Ayaw yan. Bluetooth connected. Kinabitikit, ginagamit ko sa mga kiin. Tawin ko, isa. Hindi ba?
Ken. Kuha. Thank you.
lang, ayaw lang. Okay ra. Ya, pareho kog bukla diya be. Payong sa iya. Kaya ni kusog ang ulan. Balik sa kus payong be. Na. Yan ay kusog ang ulan. Pasandi ka o gamay, Jing? Sandig sa kuha. Importante, ang gimbal, dili mabasa. O, ana, sakto na na. Ana. Mabasa ang gimbal. Kaya na, nakamonitor ko sa pikas. Basta di lang mabasa ang gimbal, okay na. Ano ganjing? Iyo. Kamay. Tissue dia. Tapuan na tong gimbal. Anything nga uga. Para ako rin. Palusog tapos sa gimbal mi.
Balik na. Wala ba di sa forecast? Napaday drama sa likod mo. Kuan. Ay, sa day ni. Bigyan ako ay. Oh, Denny. Kasi tawagan niya. Semana Santa. Patay. Patay. Yawit din, magkalisod ka. Oh, sige. Hindi mabasa na ako. Sige, hawid ang payong kaya ron ang gimbal dili mabasa. Luhay kayo. Tanaw ko, kanira nabasa. Wala yan, gano'n. Naka-moving naman ako. Naka-moving na ba? Wala, moving ka. Saan eh? Carnival? Carnival ilang concept no kanisunod. Dili man na mao. Ikaw na kung kalayo to. Ay, tulos mayo, lukoy kayo. Bata. Ano rin bag, kinasabot. Basta yun. Wala din sa libo.
yun. Ay, natulog. Wala, buslot. Wala, payungan eh. Dati sa wala din. Buslot yun. Basta na kayo ikot eh. Nahihiga. Dito gani wala. Oh? Buslot, kuning payungan eh. Nako, katulo. Ya, ang drone na siguro ang di mabasa. Na. Kaya matalibuan ng good sa apo. Ayaw. Ya, tabo na ang drone sa mong jacket mo tayo. Wala. Secure. Wala na nabasa. Okay.
Oh, gusto. Oh, ito. Ayaw. Oh, basta ito ng cellphone. Ayaw, basta ng cellphone. Basta ng cellphone niya. Ako, natabibuhan na. Nalagyan ng payo ko, nagkakalo ka. Pwede kayo sa broker. Dito kayo sa corner. Para circus. Dito sila nga. Dito po. Magkakabahin. Kang kinsa na circus? Kampon. Wow. Bukan. Mga expert naman eh. Oh my God. Pila ka Andre dito na niya? Ha? Pila ka Andre? Sila ka? Andre. Entry? Oh. Grabe nga talent eh. Lagi no, ayos kayo no. Bike oh na, napay gawiran.
Adlo ka, ano eh, kabike, no? Na, isa na kapag nagit. Yan sa kanan, no? Pagbasa ka. Wala. Wala, natumba siya. Okay, rin. Tayo daw ko. Sakit yun na. Dancer. Lagi no, mga maayo kay sila, no? Kani, ganahan ko, ano ba? Nice kayo, no? Ano? OMG. Maayo sila eh. Okay tayo rito. Yan, you know. Go, go.
Nice kayo, no? Oh, Diti! Go! Sa DP to, Jing? Kailangan, hindi lang. Oo. Kapoy na may buntik. Kusog ang ulan, no? Ano na sila, close na. Pila dekada na, no? Saan kayo mga bago? Oy, no. DP gini kay infrastructure. Puno, dali. Pila ka contingent anan, sir? Sa'yo pa man no? Aswatu pa man. Kunin lang niya. Okay lang, safe lang. Ito lang kayo. Yeah, unsay mong bag na iya, dili di masugod ya. Dili na. Kani lang, kaya ang kapatid ko ay. Dali, raba na makuha ng gimbal. Lagi.
Charger na, power bank, okay na na. Okay na na. Sige. Sabi. Kira charger mo sa akin. Dili na mabasa. Jeng, isa lang sa zipper pala yung ngayon na lang. Pagkatawa ko, nagkalisot. May tulo, no? Diri sa malingpay. Ha? Hindi na ko yung ulay tuluan. Na Lord, muna na ka. Ay, kurente daw ito. Kurente, isa. Extension wire. Saan eh? Number 5. The mythical realms of Neverland. Hinay na, na-action na hinay. Mythical. Neverland sa DepEd. Neverland. Sa DepEd. Basa ang mga ferry.
the land belongs to me. Well, I never heard a codfish try to sing. You always ruin my fun because you steal from everyone. It's his whole scurvy dog. Oh, Pop, Peter Pan. The world comes to life and everything's alright when you have anyone can believe. The gift of a Squash? Take it there. Pumpkin. Huh? Pumpkin? Tama kay flower. Ba, di ba ka to? Berry. Ano pa lang berry? Awaya, murag Jollibee ano? Ang kanang tanawa ba ang go ano? Murag Jollibee. Murag Jollibee no. Nice. Nice side. Kaya ni? Minta mo undang ng ulan no? Hi, Vice. Vice JJ.
Saan ni red lagi ni? The hip hop. Rihanna music. Ma'am Jol. Ma'am Jolie. Pila ka ano sa Ma'am Jolie? Pila ka intro? Ma'am Jol, pila ni sila ka buo? Wala ka, no? Thank you. 15. Hip-hop nila ang concept. Hindi, anak yan. The National Football League welcomes you to the Apple Music Super Bowl 57 halftime show. Ayusa, ani oy. Tansin sa tanan. Sige, dungan kay sila tanan no. Dali ko lang kayo gusto ba ano?
Mga danseros magayo no? Nahinay ng ulan. Ako Bagjig. Kuano? Kaya si Kuano? Si Orasyon. Si Orasyon yan. Si James. Favorite ka ba sa kain ng suling? Si Fritz, ang sulod? Sa suling? Kaya pa ipasunod. Oh. Tinapos na kailangan Pasko. James. Nay, masabing ka? Ayaw pa. Nalimot yung picture sa suling. Nabay na. Dito.
Fourth. Ang fourth. And then, Bata sa jacket eh. Hindi eh. Kanang botilya. Hindi may kilimata ka. CWD ba? So, pagtalog ko rin ako CWD. Kaya. Ay, ito. Alam ko daw yun. Uy, Gloria Basar, manglabay ni Flat Screen TV. Aya! Kani iPhone 16 ilabay yan eh. Mayor, mayong hapon. Thank you so much for the coverage. Amping. Ma'am Nanette. Bye-bye. Ayun.